So cover ni siya sa ako ang cellphone guys no, kay luoy na kayo kaagi ning ako ang cellphone nga ginagamit karon. Adi in my life nga naninda kay nagdahog na marungayang pamuyo. Ako ana pong ipakita ang akong kinabuhi isip usa ka tendera nga naninda dinhi sa syudad sa Tagum City. Unya karon day kan mag-unboxing ta no. So ubani ko ninyo. Excited naman kay ko nga mag-unboxing aning ako ang parcel guys. So ang sulod ani kay ko ani siya mga casing. So cover ni siya sa ako ang cellphone guys no, kay luoy na kayo kaagi ning ako ang cellphone nga ginagamit karon kay nadugmok na gid tawo ng iyang casing no. Kung di pa madugmok ang iyang cover, dili pa ko makauna-una og palit sa iyang cover no. Since kami ang pinakaganahan ako nga cellphone niya, wa jud nako atiman na. Ug wa pa na nga dugmok, di pa ko magpalit og bag-o. So mao nang gilubos-lubos na lang pud nako pagpalit no. Daghanay na lang pud kay akong gipalit kay nga daghan pud kay siya sanina. Kay nindot ra ba ni siya kamera ay daghan ra ba ganahan ani kay nindot do og kamera bisan ako ginindutan pud ko sa kamera ani unya wa na ko atiman na. So duha gud ni kabuok ang ako ang cellphone. So ang katong isa Realme. Realme ang brand ato pero dili ko ganahan ato mo gamit guys kay kanang maot man gud tong kamera day. So arang-arang lang pud to ug wa gyud lain pero i compare gyud nako ni silang duha day mas nindot gyud nig kuha no ning ako ang isa ka cellphone. So kung kuanday ang brand aning akong ginagamit gyud na cellphone Tecno Camon 20 Pro 4G lang pud ni siya. So mao na ni ang iyang casing. So unom kabuok nang ako ang gi-order syarog mamaot makatan-ahon ani gidagandagan na jud nako na kay para malahi-lahi pud ang iyang sangina kay luoy kaayo no kay maura baya jud intawon ning ako ang ginagamit og mga picture og asa mi mga lagpot no nya inig ana-ana na to sa ato ang cellphone mautay kay tan-ahon kay nanglagom ng agi day nanglagom ng agi nya nangadugbok na luoy intawon kaayo kaagi. So mao nang karon daghan na kay sig sanina o mga gwapahay na kaayo day unya maura to for today video day. Bye bye.